Mangutana ko kaninyo mga igsuon, ganahan ba kita og second chance o laing kahigayunan? Matag karon ug unya ang tao mapakyas, masayop o musipyat. Wala may perpekto nga tao ning kalibutan. Kung hatagan kita og second chance, malipay gayud kita. Ang laing kahigayunan maghatag kanato og bag-ong paglaom, bag-ong kadasig ug bag-ong kahigayunan nga makabot ang kalampusan, kadaugan o kaluwasan. Ang Dios anda maghatag sa tao dili lang second chance kundi second chances. Gusto niya nga luwason kita og dalhon sa iyang kahimayaan. Ug tungod nini dili siya muhunong sa paghatag kanato og mga bag-ong kahigayunan. Kini ang mensahe sa ebanghelyo karon. Sa pagpasakit o pagkamatay sa Ginoo dito sa Kalbaryo, ang mga tinunan nanago sa kalisang ug si Pedro ning limod nga siya kauban ni Jesus. Nasayod ang Ginoo sa gibati sa iyang mga tinunan. Dili siya gusto nga panghimarauton og pakaulawan sila. Hinuon gusto niya silang tawgon og usab ug hatagan og bag-ong kahigayunan sa pagtuman sa misyon nga gisangon sa Dios kanila. Ang pag-alagad sa Dios pinaagi sa pagpanagat og mga tao. Gipangutana si Simon Pedro sa nabanhawng Ginoo, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Ug si Simon Pedro mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ang maong pangutana gibalik-balik pagpangutana ni Jesus kang Pedro sa tulo kahigayon. Ganong katuluman. At ang hinumduman nga dito sa Jerusalem gilimod ni Pedro sa Jesus sa tulo kahigayon. Karon yatagan siya ni Jesus o kahigayunan sa pagbawi sa iyang kaugalingon, sa pagmatuod o pagbalik sa iyang gugma sa Dios. Kinahanglan siyang mutubag sa tulo kahigayon. Oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Maigsuon, kining ebanghelyo karon angay nga magdasig kanato. Nasayod kita nga sa daghang higayon, napakyas kita sa pagsunod kang Kristo. Sama sa mga tinunan, napakyas kita sa pagtuman sa iyang mga sugo, napakyas kita sa paghigugma kaniya, ug napakyas kita sa pagdala og mga tao paduol sa Dios. Sama sa mga tinunan, karong adlaw, gipahinumduman usab kita sa Ginoo sa atong tawag ug misyon, isip mga binunyagan. Ang pagpanagat og mga tao para sa Dios. Ang maong misyon magsugod diya sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon, diya sa atong pamilya, diya sa atong opisina ug lugar trabahuan, diya sa merkado ug diya sa atong gamay nga katilingban. Dalhon nato ang matag usa ngadto sa Dios, pinaagi sa pag-atiman kanila ug paghatag kanila og maayong ehemplo ug pagtulunan. Sa pag-ingon ni Pedro, o Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Gisundan dayon siya ni Jesus sa pag-ingon, atiman na ang akong mga karnero. Sa samang paagi, kita nga miingon, gigugma ko ang Dios, angay nga maminaw ug mubuhat sa gisugo sa Ginoo. Atiman na ang akong mga karnero. Maigsuon, agi pagtapos atong pamalandungan kining duha ka mga pangutana. Una nga pangutana, kinsa man ang mga tawo nga gihatag sa Ginoo kanato aron atong panagaton og dalhon ngadto kaniya. Ikaduha nga pangutana, unsa may angay natong buhaton aron mahimong mga epektibong mananagat og mga tawo. Palihog manindog.